jersey? Yes. Pwede ka masaka, anak Mars. Hmm? Pagkasaka ko ganiha. Pwede ko masaka, pero ikaw nakasaka, maulaw ko doon. Ano ba? Ato na daw siya. Yeah, makatuan, mamasok ko nito. Ha? Makabuka siya dito. Pila na ka-kilo, Mars? 5 Mars. Ang ice. Kulirit. 5 na po. Ana Napay ice. Aragod. Dahil na. Pag-una na dito. Grabe siya balon. Eh, sugaton ka? Sugaton ko, Mars. Oo. Magkuan kay na may Okay na kay sugaton man di ay. Una sa sakyan. Kain ko gri way musugat nimo Adi kalo. mo silbi. Kalo ay gajud. Si Anton John dool sad magmotor ra siya magsugat. Una nito Mars kay mag-video mo ko sa imo. Grabe. Grabe niyo. Mo apilaw kaning competition. Grabe siya. Pagbalik ani magdala na ni siya kaning kuan. Magdala na ni kanang medalya. One of the winners. Ay, hindi na lang may kasana. To the highest level na kining bayhanan ni China. Una dito barang ay. Magdalag trophy. Una dito barang. Ay. Pagsaka pa lang sa top. Ako pa nimo tuo na nagbarang Mars. Kay Grabe yun. ako you know maritabang. Tapos busay ba ang amo ang kuan kanang finishing line. Oo. Parasan. Ako ni ihat akong kumare sa sulod kay kaluisan. Magbagood. O na Mars. Pag una na dayon Mars para la. Sige na. Aman na pita. Sir, palihog ko sa ako kumare sir ha. Ako na paki-guide na lang. Salamat kayo, Mars. Mars, bye. Sa naol na lang jud ka ba? Kinahanglan magdala kang medalya pagbalik. Galingan mo. Amping sa biyahe, Mars. Bye, Mars. Bye. Makonto siya kanang mapilog ka ng kuan, kanang bitang na running sa Cebu. Oo. Tag 21 kuan, nanta 21. Oh, apil siya. Isa ba ito sa kanang runner sa kanang kuan? Isa to sa mga winners sa dinagat, pati mo diri sa Ligaw. Grabe to. Gusto. Ako na ako kaya maghalala magita man ako ng kuan. Makagawa sa ticketing gani maghalala mga paingon sa kanang CR kalayo, di ba? Pero sila wala ra sila, didmara. Mo may ilang trabaho.